akong i-share ninyo karon guys is kung unsa ang pinaka-effective nga pang purga sa atong mga binuhi nga baboy ug mga manok. Before anything else, ako mong dapiton sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Madiscarding Boholan, na labi na sa mga taga Bohol. Please support me in my YouTube channel guys, and please continue watching my video. Magpurga ko ron sa akong among baboy guys, unya mao ni siya ang akong ipurga. Latigo 1,000. Duha ni siya ka sa shake kay duha man ni siya ka baboy unya. Ako ni siyang i-mix sa feeds. Ang feeds nila ako usang gihaf. Dili ni usually ang ilang kadaghanon sa feeds nga tig kaon, pero karon gihaf sa lang dako ang kadaghanon kay para ma-consume jud nila ang pang-purga. Kung namoy mga binuhing mga manok or baboy, kinahanglan gyud ninyo purgahon guys para dili kuan ang ilang tubo. Para paspas ang ilang tubo. Butang na. Tilokon gid ninyo guys kay sayang pod. Butang na. And then butangan ninyo og small amount of water. Na i-mix. Ay lang po kayo daghana ang tubig guys para ma-absorb siya sa feeds. Kamo kung gusto mo og paspas og tubo ang inyong mga binuhi nga baboy o mga manok, purgahad din siya ninyo og latigo 1,000 kay effective ni siya nga klase nga pampurga sa atong mga binuhi nga mga kahayupan. Especially sa mga baboy o mga manok. If you like this video guys, please give me a thumbs up and please subscribe to my channel for more videos that I will be uploading. Thank you and God bless us all. Ang advice na ko ninyo guys, if ever magbuhi mo og baboy, kinahanglan jud ninyo na purgahon og latigo 1,000 kay sayang kaayo, mahal ra ba kayo ang lawog unya. Hinay ra gyapon ang tubo kay naay bitok siyang tiyan. Ang bitok man gyud guys ay maoy mo kaon sa mga kinaon po sa mga baboy na to. Mo nang dili sila mo tubo kay ang bitok maoy mo consume sa ilang mga kinaon. Basig makatingala mo guys nga ang akong lawog ibutang ra sa wog. Mas safer man gud og ibutang sa lawog guys kaysa sa ibutang nako atong iyang kanang sudlanan. Kung ibutang nako sa sudlanan guys kay pwes man mga babuya ka ila mang ibalintong ag katong sudlanan nga container mo nang mas mukatag pa og samot, mas maayo man ang ingunani kay anara nako dapit ibutang sa ibabaw. So hinlo gini siya kay before nako ni sila pakanon kay ako mang banwasan niya padong man sa ubos ang tubig. Pasensya na mo guys ha kung banha ang akong background, nag-uwan man gud kusog diri sa amo ning saba ang akong background niya. Kung giganahan mo ani nga video, please give me a thumbs up and please subscribe to my channel for more videos na i-upload na ko kay labi na ang mga taga Bohol. Please support me guys para mo-grow pa ning akong YouTube channel. Kay dili sa akong channel dili lang ta magisugot og party og mga baboy, mga manok. Kung dili mo kanta sad ko guys, bahala gyabag usa kay mo kanta jud ko kay mao man jud na akong ganahan jud ko magkanta-kanta. Bahalag ag kanta dili ganahan ako, basta ako ganahan jud ko mo kanta guys. So that would be all and thank you for watching. See you on my next video.